Sarap ng sabaw. Nakita niyo mo? Ito yung kapatid ko mga labs. Grabe yung presyo ng isda. Ang mahal. Pero tignan nyo, ang preskong-presko. Bagong kuha po ito mga labs, kaya bumili na ako. Ang sarap nito. Timbang daw ni, timbang daw ni. Ay, tama rin dyan eh. Ano sa mali? Karne tarig sa karne. Lapu-lapu ni? Maya-maya. Lapu-lapu. Maya-maya, tingin ka, turang langgam. Ibisaguan na lang, tiba. 100, kuhay ko na rin. Karne apel ni? Tao. Kini, o, dugangi aning mga ko, ano, kini. Kanang gagmay, para nindot na mga. Ilang kilo, ano eh? Ate, ito ang paksiw na kung hindi mo ito. Isda, oy, tulahan na, oy, kay. Nami, mo guni siya paksiw na. Kulang pa. Yan lang daw, huwag gagmay. Kakapin ng gamay lang yung kit. O ka na ate, ayun. Sakto lang yan. Sakto na dyan. Ay, kamay. Pik. Inluan pa na pa. Iinit lagi yung tubig, day. Init mo na kay ang host na tunong man sa init. Naunsa di ayon sa hinluan. Hinluan ng isda pa, oy. Dili na ibutang sa freezer. Ibutang kay freezer, wala na ilami. Di na presko, basta ma-freezer na. Hinlo. Tumayo na yan. Dali ka day. Kinsa? Asa man si Lunglong? Nagkuwag uyab. Daghan pa dito sa baw pa? Tagig sudan si Saga. Uyab ako ah. Uyab dahil uyab. Alala, tamis sa uon. Uy! Ang tamis ng sabaw. Lamig ako. Matamunggal. Oh my God. Sobrang presko ah. Isda sa bato. Isda sa bato ni? Tungin ko na yung papa. Ikaw, isda rin. Uyab ba kay unog din no? Ah, sikuan ah. Ah, man sudan lang. Paabot siya ng Halo ta. Ay mo ra rin. Luuran. sarap ng sabaw. Nakita ni mo? Ito day. Ito yung kapatid ko mga labs. Oh, sorry. Bulingit ito kumakain, bulingit. Ikumapil lang ang inyong video kay makita ka kung dakong kaon. Asa man si Aluna? Nakuha ako kalaman. Naglain na ka day? Oh. Para dito. Di ko mukha. Kanya pala bigwan lang yung pots. Bukog ra gani ni ako. Loya po naman lang. Ang pats. Ikaw? Uy, kailangan. Ang kantang dapat gamal lang imong ha. Gamay naman gani ni. Dapat gani isara kang imong ha kay ang fats nimo. Patay. Hilom na mo ba? Wala kadali. Busog man sa tablet good. Una, basta may ano, tablet na. Kunin ko lang yan na. Kuhaon ko na. Liward. Oh. Uy, kayo, nasa mo ubos. Kina mama? Ay, thank you, Nebutra. Dali na, Luna. Kami. Laraw, kini yung. Kuha itong sudan long. Sudan og sabaw. Ano sa mana? Long.
Magkano yung gula sila? Solo na sila permi. Ang tagakaon, salo na. Nausa mo na sila eh. Katwat, oh. Selalu kayak gamay rin kan mo. 5 peso, paano? Dili man na sila magbulag. Pag magkaon. Dito sa Jollibee, sinagurutan. Pagkabot dili kaon ro bigdan king. Silong lang ba kay tagalingin niya. Uy, karang kang ulo. Sin. Maxine. Hindi ka mukha namin, te. Di ara makagunggong ma. Reward. Maxine. Leeward. Hindi kang pangtila na ito. Unsa man na siya Ano niluto. naman? Niluto nga kuan. Ikaw nagluto ni Lon? Sa gulam din ni karne. Aha. Kani, alamang. Gado. Lasang Asam. Bibi. Makita ang nag-comment. kami pamukhaon ba pero ayun na lang. Ang pats, ang pats. Sige si ate. Dini, sa manager. Ano, hindi na ko kuhan. Bukog. Ang nagtatuway ko na. Ukaw ni magtiil? Ganun magtiil? Kana akong tiil. Na. Kay taklob ito ma. Takloban ka rin ito kay tikwan ito mo. Ang bag nila na og langaw wod. Halang ita. Dili ganun mo. Ito halang mo. Oo, halang. Wa man gud to gipisa ni mama. Kato nga lang tiyan. Unsa na kang? Nagpisa. Ma, kanema. Tent lagi. Kanema o second ako. Yun na, ganun na. Second ako. Di mo na, malaki. Napagod. Islog po. Sa may ka, di na ko halang ba? Halang ngayon. Ay, dabi di pa doon na diri be. Di pa doon na halang diri mabe. Wala nga. Yun kayo. Pwede halang ah? Man. Demonyo kayo. Ate, grabe man mo ka. Gana mo halang? Kino. Ano yung mga robot? Di dalo na mo ni morning halang kayo. Ang kani. Dili. Dalho ninyo? Dito mi na luna. Tagay magsili dali. Ha, din ako kuno. Na, kuha na noon tanan. Halang naman ni daan. Oo nga dito. Ayaw mo gisayang. Dati ano dito ah. Pakal ito. Ay, ay, tama na. Halang na. Sibog diri. Kita liam eh. Dili pa. Makita siya may. Yeah, araw makita ang beauty din. Pangit na ako eh. Ha, kaate ka ni. Lang. Asa ito batikolon lang. Masakuan. Yung ga ipag batikolon dyan. Ano naman nagkaon si Papa? Doon man nagugutom. Dai. Di ka makaon? Yung sa may gulat niya mo. Kao ka? Sama ni. Dali, naday kaon na. Tubig. Ay, inyo na. Day kaon na day.
Aman si Ate Marlene. Oo na dong. Dito mo sabay ka na child. Na naman ko, Day. Mambato ka lang siya. Huwag mo siya kaon. Nahayang. Kasi man dapat ang bato ko lang. Gihinduan mo ng tarong. Ay, nako. Kaon lang ko dahil at pasag din ng kamera. Isipin mo lang, wala yan. Aligo ba ito Sabado? Swimming pool. Parang mo sa inyo, master. Sabado? Manhin. Mang lumay ka. Kaya ilang naman akong teacher. Sabado, ma. Ay, isa rin. Ma, wala may klase og ma. Hayahay ko kayo hatag. Adin pa. Kung sa ikaw, nakaklasok ma. Michael, Ha? nakaklasok ma. Nao. Dapat mag-imig ka lang. Ano ka na? Talon. Masa? Lahat. Kamera doon ang giingnan ni. Kamera doon ang nilubigyan giingnan. Sabi ko din ng inyong anak na inyong mga dinalagahan. Atek lagi. Hindi bunyi si Michael eh. Hindi, Pagi. Pagi gumigas. Nanginaw mo? Ako ano na yun. Ulang ako ang ganyan. Mga. Pagod ng dayan. Mga ganyan. Nag-hotdog daghan o. Napa may hatid dito? Natagod eh. Daghan. Karni din na. Galon. Nagitabunan. Apa ida? Natabunan. Na, daghan ano? Mga bata, hatagir. Good. Hatagir itong mga bata. Ipalan lang na be. Dali. Hoy! Dingay! Wala lang. Wala lang. Naku ang sili. Wala lang. Pulo asalam na to. Ha? Pulo asalam na. Naaslom naman eh. Musta? Sabi ka makaugkang ka ng ka. Siyempre, sama na kang Bunyi sino? Bunyi man sa ti. Bulong ka. Direk pangato gano. Iarap ba na bisan ni anito? Kamu bisa dagwan. Yung man si tita. Dili ka na. Di ba mag salo-salo? Uy, ako lang ingon. Sa may tuwan te. Ha? Kisit uwan. Ako, siyempre. Na, siyempre dili ka makita ang camera. Palitan sa kamera si pangato. Nakan kilang din dalo. Palitan na sa leksit. Select. Lami. Buntag ka? Ayaw kalimti si Gonggong ha. Ano ba? Tita naman si tita. Usan mo ka tito. Tita? O tita de. Tita ilang man. Dili mo naman halang. Diyan katong bunyo to. Di man gawin to. Buwan. Tunjil. Napa dito? Oh, dito. Dito. Umat ito. Ilang kilos ka inte? Naman nabili akong tiil. Tunjil lang ba? Ibang ka balang pagtira. Unang din akong kuwan. Bukog. Ang nagkatuway ko na. Bukog ka lang din. Atong bangko ba? Gong, hatagi sa tubig, Gong. Dako baso ka. Ako ba kung nadala? Ano ikaw gamit na dong? Ayaw na. Yan eh. Atagi ko ano eh. Wala ako. Ligid.